Give then to give. Digasahan anon mo gasa. Dili panahuna daghan ang dili makahatag og dili sa mga gasa. Kini tumod sa panghuna-huna na ako ni tanang ipaningkamutan, gusa amay lang na akong mahutan. Tungod sa panglantaw nga amay lang ni sa atua, gusa dili na mahatagan dili ang pagkagasa. Gani sa mga butangan na dawat, anaa ang pag-angkon. Di lang ang pag-angkon, pagtipig pagayon ni ini diha sa kaugalingon. O tungod ni ini, nawala ang kahulugan sa pagkagasa. Kay ang gasa, kinahalang ipaambit ngadto sa uban. Kinaiya sa pagkagasa, na ipaambit ngadto sa kaisuunan. Niining tubiga sa atong pagsaulog sa ika-lima kabatos na tuping sa Kristyanismo sa atong nasun. Gipahinom-luman kita, gigasahan kita, aron mugasa. Unsa kini maumugasa? Sa unang tanaw, ang pagtuo, ang atong relasyon ngadto sa Dios, o ang relasyon na gitanyag sa Dios ka. Pagpapadayin ta sa pagtanaw ni ini, makainom ta ang Ebanghelyo, ang maayong balita sa kaluwasan. Ang Diyos, nagluwas ka na ito, gikan sa atong kahintang sa kasalanan. Apan kung tutukan na ito pag-ayo, kiningasa dilit bisan unsa, dilit lamang butang, dilit lamang kasinatian, kundi ang Diyos mismo na kanatok na kikuha. Emmanuel, si Jesus mismo ang gasa alam ka na. O kini maong gasa, dilit na ito tipikan sa atong kaugalingon, kundi atong ipaambit na ito sa iba. Atong ipaambit na ito sa uban, kining maong pagto, atong isanglaw ang Ebanghelyo, o atong ipasinati mismo si Kristo sa atong mga kaigsuunan, pinaagi o kita sa atong kinabuhi, sa atong masaksihong kinabuhi, bisan unsa man ang atong kahintang, kombinado, konsagrado, o laiko. Ayaw kayo, di kasahan ka, aron mugasa. Gift to give.